walay sugod. Ang mga utang ug ang akong kalapasan, intawon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panakiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Kaigsunan hinusulan ta ang atong mga nabuhat nga kasalanan aron mahimo kitang andam ug angayan sa paghalad dining sakripisyo ang Santos nga Misa uban sa atong mga hangyo sa Dios. Atua ug ang uban nga atong gitabangan iampo karon ngadto sa iyang pagka manggihatagon ug pagka mapasayloon. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron sa pagpanglaban, pagpangama alang kanamo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan ang tagataw sa Dios ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalipay o kalinaw nga walay katapusan. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, ang imong kaayo sa gugma dili mapakyas. Patalinghugi ang among hangyo. Luwasa kami sa kalisdanan o katalagman, ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan sa pagsunod kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Samtang naghulat kamo sa adlaw sa Dios, buhatan ninyong kutob sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw, nga ang mga langit musilaob ug maut-ot, ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan, mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios, nga mao ang bag-ong kalangitan o bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Busa, mga higala, samtang nagpaabot kamo niadtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo, nga mahimo kamong putli, o dili masaway sa Dios, ug may pakigdait kaniya, ug isipa ang pagpailog sa atong Ginoo nga usa kakahigayunan nga iyang gihatag kaninyo aron maluwas kamo. Ingon nga ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat kaninyo, ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Apan kamo mga igsuon, nasayod na niini. Busa, pagmatngon kamo, aron dili kamo madaldal sa mga sayop, sa mga malapason sa balaod, og mahulog, gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Hinunoa, padayon kamo sa pagtubo diha sa grasya, og kahibalo sa atong Ginoo, og manluluwas nga si Jesu-Kristo. Iya ang tanang dungog, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalang panag.
Sa wala pa himugso ang kabukiran, ug ang yuta, ug ang kabut kalibutan, wala pa iana. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Diyos. Salamat o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abo. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon o gagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Kapituan ang idaghanon sa among mga tuig, o kalwaluan kun baskog kini, ug kadaghanan nila walay bunga nga kahago. Kay dali sila nga molabay ug maanod kini. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Ang Ginoo mana kaninyo Manausab kanimo. gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. May pipila ka mga Parisiyo o mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya pinaagi sa pangutana. Miduol sila kang Hesus ug miingon magtutudlo. Nasayod kami ikaw musulti gayod sa tinuod ug dili ka mahasol sa mga gihuna-huna sa mga tao batok kanimo, kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa mga tao. Nagtudlo ka sa matuod may tungod sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Busa sultihi kami. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa pangulo, ang emperador sa Roma, o dili ba? Apan nakasabot sa Hesus sa ilang tuyo kaniya. Busa nangutana siya, nganong naninguha man gayud kamo sa pagbitik kanako? Dadi ako salapi kay akong tan-awon. Busa gidad-an nila siya og salapi ug nangutana si Hesus kanila, kinsa mang kining nawong ug kinsa kining ngalan nga gisulat gikulit dinhi nining kwarta? Mitubag sila, sa emperador sa Roma. Mingon si Hesus, kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador sa Roma ang iha sa emperador, ug ihatag usab ngadto sa Dios ang iyaha sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw o Kristo, manglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Bisan ang kriminal nga anaa sa prisuhan, adunay siya'y kabuutan. O bisan pa man ang hinimbahon kada alas 6, alas
5:45 og ang pari nga mamisa niini kada adlaw aduna poy say kasaypanan. Unang dili kita mutuo nga ang tao pulos na gyud siya hugaw. Ug dili po ta mutuo nga ang tanan nga mosimba sa Dios tanan limpyo. Dunay duha ka mga puwersa nga naa sa tao. Ang iyang kamaayo ug ang iyang kalagom. Ang iyang kahayag o iyang kalagom. Dinhi sa kalibutan, mugamit kita sa kwarta. O giingnan ta, gitudluan ta, nga ang kanang kwarta, kung mugunit ka sa kwarta, hugaw. Manang ato sa bangko, nangutana dahil kuso sa katao, yan sige man kag ubo-ubo. Ingon siya nga, naman ko sa bangko nagtrabaho, ang kaabog, ang kahugaw kuno sa kwarta. Manang magsigigid sila butang kuno og sabi na, sanitizer, sabi. Ug di lang external kahugaw sa kwarta, kundi makahugaw siya sa ilaw. Munang gitudluan ta nga ang gamot sa tanang kadautan magagikan sa kwarta. Pero kung gamiton ang kwarta, unang-una alang sa iya sa Dios, ihatag nga to sa Dios ang iya sa Dios, ihatag nga to sa presidente sa atong nasod ang buhis nga angay kaniya nga iyang iserbisyo dinhi sa Pilipinas, kalsada, building, anak raman ko to, flood control, anak raman ko to, no? Ang buhis nga kagamitan sa buhis nga naaso na huna sa atong mga pangulo. Kalsada, baha din atong simbahan, sugod manaba kay diha kuno sa likod. Kuno lang ha, pamagi ko maswito kay dinhi kay bago pa man ko, gamay kuno kaayo diha ang katuganing padong sapa dito sa munang magkuan na po ni maglunop, no? Muna. So kutob diha ang atong buhis nga ibayad bay tungod sa health, PhilHealth. Na naman sa PhilHealth no. Sa una gikuhaan man kuno to og fund, so giuli man. Pero ambot makapadayon pa kana. Basta ihatag ato sa presidente, ang iya sa presidente, ang atong buhis para sa atong lawas nun o kalibutanon nga panginahanglan. Pero nining maong serbisyo nga nakuha gikan sa kwarta, gamiton kini sa pagsimba o pagtabang sa mga tao. Gato atong kauban sa dalan. Asa nga dalan padung? Padung sa pagkabalaan. Din anaa ang kalinaw, ang pagsinabtanay, anaa ang kakumpiyansa. Ingon dito, Father, grabe haging daghanang adik karon Father. Tekan adik. Di na takumpiyansa sa dalan. No? So basin doon na pa ikaserbisyo ang atong buhis para sa mga batanon. Anyway, ang punto lang ako, gamiton ang iha sa Dios alang sa pagbalaan. Ug ang iha sa Dios gihatag baya sa tuwa ug ibalik po nato niya pagkabalaan na. Unsa man ang pagkabalaan? Sanctity. Gitudloan ta pag Sunday diha sa Ginoong Dios Amahan, anaa ang gugma. Diha sa Ginoong Dios nga anak, anaa ang grasya. Ug diha sa Espiritu Santo, anaa ang sanctity. Naa ang kabalaan, no? Muna nga sa atong mga sweldo, sa atong mga trabaho, sa atong pagkigrelasyon sa matag usa, tinuod na sa gulan kinag kalibutanon, pero naapoy langit nun. Naapoy langit nun. Naagyod, kaya naaman ang duha ka purisa, ang kalibutanon o ang pagkalangit nun. O kita nga mituo sa grasya o kabelo diha ni Jesucristo, padung kita inikamatay sa atong lawas, muuli ang atong lawas sa yuta, kalibutanon man, pero ang nabuhat nga mga maayo sa atong lawas tungod sa Espiritu, usaka ngadto. Kalinaw, pahulay, kalipay nga way katapusan, ihatag ining tawhana nga namatay Ginoo, kay doon na sa'y kabalaan, doon na sa'y kamaayo, nga ikaw ra ang naswito.
Kaya ang atong kabalaan magud karon, ang atong kamaayo di magud to isang yaw. Nga maayo ko, mahinimbahon ko. Ganyan ko. Dili man. Di man na ang iya sa espiritu. Hilom lang. Hilom. Gadili panabi. Nga dibayad kog buhis, ingon ani, ingon ana. Katungdanan man na to. Mubayad ko sa gasolina, doon na naman tax, doon na naman na VAT ang gasolina. Ang bugas mo, siguro di ko ito, basta kay apil na tanya na, di ta mo reklamo, di ta maghinig, yaw-yaw, nga mauni ang kabalaan sa ilawom, nga ni ana gihatag sa Dios, di ta maghinig reklamo. Kaya ang reklamador, dili gayud iya sa hinimbahon. Kanang reklamador di na saya sa sigig kalawat. Ang iyaha sa sigig kalawat, maugayod ang pagpalaan sa iyang kugalingon o iyon siya, Ginoong Hesus. Ikaw ang grasya o ikaw ang akong magtutudlo. Ikaw ang kahibalo sa akong kinabuhi. Hatagi ako, nining kamaayo nga langit nun. Hatagi ako. Pagbalaan sa kugalingon, pagbalaan. Usbon ko, bisan ang hardened nga kriminal nga naas kalunasan, aduna na kay nagpabiling kamaayo. Ug kining hinibahon karon kada alas 5:35, kada adlaw dinhi sa parokya nato, doon na po'y kahugaw. Ang pari, doon ay kahugaw. Ang kwarta, doon ay kamaayo, ug doon na po'y dili maayo. Ihatag na to sa Dios ang iya sa Dios kaniya ka nato. Ihatag na to sa pagpanerbisyo sa gobyerno ang atong katungdanan sa gobyerno. Dili reklamo. Dili makinig panikas bayad sa buhis. Dili kina iya ni Hesukristo nga atong giila o gisimba. So ang pagkakatoliko anaagid ang maayong pamatasan. Ya sa maayong pamatasan, anaagayod ang pagbugong sa kaugalingon, pagka mainantuson, pagka Dios nun, unya dayon puston kini sa gugmang langit nun. Kung Katoliko, gitudluan gayud kita kung unsay maayo. Gitudluan ta. Kung dunay dili maayo, wag itatudluin nga atong sawayon o sige na to daot. Siguro, badlungon, pero dili yubiton o dili sige og kanaganing maritis. No? Itudluan kita nga magbalaan bisan sa mga butang nga nias kalibutan. Magamit na kini sa kinabuhing balaan. Balik na po kung sa tiguang na to din Ako tiguang naman ko. No, hapit na ta mamatay. Pila na lang kaadlaw. Pila na lang kaadlaw. Pila na lang kaadlaw. Itawag kita sa pagkabalaan, ginamit ang mga butang nga gihatag na sa Dios dinhi sa kalibutan. Kisay tiguang diniron. Manaingon, di ako karon tungod kay gusto ko sa kinabuhi ni Kristo Jesus. Bayad sa buhis, tabang sa mga buluhaton dinhi sa kalibutan, pagbalaan sa atong kinabuhi. Manindog palihog. Magampo kita alang sa atong mga panginahanglan sa kinabuhi nga balaan. Kinabuhi nga gitutlo ka nato sa simbahan. Magampo kita alang usab sa atong mga kauban. Sa matag pangamuyo, miingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga mga pangulo ug ang mga sakop sa simbahan, magmatinud-anon sa ilang tawag sa pagkapropeta, nga mosaksi batok sa mga dili tawhanong mga krimen o mga inhustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, makiangayong mogamit sa mga butang nga iya ni Cesar,
nga iya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga pangulo sa katilingban ug ang mga lungsuranon, mga tungdanan isip mga botante o mga magbubuhis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga masakiton makaamgo, nga ang mga kasakitan nga ilang giantos, hiniusa kang Kristo, mamahimong dakong panalangin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga sila nga mihalin na makadangat na sa tunhayng syudad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Ginoo nagasalig kami kanimo nga imong dunggon ang hangyo sa mga magtotoo sa imong anak na si Jesucristo, ni gidawat sa grasya ug sa kahibalo mahitungod kanimo. Itugot nga kini among magamit sa among pagpuyo dinhi sa kalibutan nga padulong gayud nga na kanimo sa kahitasan. Kini among gipangayo diha ni Kristo imong anak among Ginoo. Amen. Dagon ikaw Ginoo Dios sa tanang kalibutan kay ikan sa imong pagkamugitago na dawat na magihalad kanimo kinigpan kabut sa iyong tagi naman sa kabut sa mga tao. Mahimo kining kalanon nga espirituhanon alang kanamo. Dagon ikaw Ginoo Dios sa tanang kalibutan kay ikan sa imong pagkamugitago na dawat na magihalad kanimo kinigpino kabut sa iyong tagi naman sa kabut sa mga tao. Mahimo kining kalanon nga espirituhanon alang kanamo. Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo dawat tunong ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan sa among pag-ila ug sa among pagtuo ug pag-alagad kanimo, amo karong gipadayag nining among pagsimba nga dunay mga halad nga mga gasa. Isip pasalig sa among paghigugma kanimo ug among paglaom nga imo kaming tabangan sa among mga panginahanglan aron makapadayon kami sa kinabuhi nga balaan diha sa pagtabang namo sa among isikatawo nga maduol usab sila nga naha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo Manaw sa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi si mong anak sa Jesucristo among Ginoo. Kay sa Jesucristo tungod kay naluoy sa kasaypanan sa mga katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga walay katapusan ug sa iyang pagkabanhaw mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan diha sa kalipay ug kalinaw. Ug busaban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyo mo sa imong himaya tuyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini sila alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan. Pipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. So samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis, pipasalamat kanimo pag-usab amahan.
Mihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinudluan ug miingon, dawata kini og Panginoon kamong tanan di kaniini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaong pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga naa sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-ani nagahalad kanimo, dining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsudoong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kan sang kamatayon nagkapayuli kanamo, ganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo kami nga halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton sa katuigan. Uban kanila itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nagkapahuli kanamo nganha sa atong panagigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa gugma o diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Leo among papa, Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan, labi ni kining aniya sa imong atubangan. Patalinghugi amahan ang mga paghampo nining mga tao ganiya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala maghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuunguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay. Nag-una kanamo pagkamatay dinhi sa kalibutan ug ito silang mga binunyagan. Bibiya na ning kalibutan, dawaton unta nimo sila nganha sa imong puloy-anan. Nagalaom kami nga dinha magkatagamtam kami kanunay sa imong himaya wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan kapasayloon ang atong mga sala, dadon kita niyang magkapasaylo kanilang nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namong imong ngalan, babot ka namong imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasiluan kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo og Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo, Manausap kanimo. ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Kini mao si Jesus ang Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Timan ikini, kung mag-ampo kamo ug mangayo usa ka butang, tuuhi nga nakadawat na kamo niini, ug kini mainyo gayud, nag-ingon ang Ginoong Dios. Mag-ampo kita, o Ginoo hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu nga balaen, sa pagpasidungog kanimo o Dios among amahan, dili lamang sa mga pulong sa among mga ngabil, kundi usab sa among pinuhatan diha sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong puloy-anan. Pagkahuman og puyo namo dinhining kalibutan sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap. Panalingnan kamo sa magagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa, manglakaw ta diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat. Salamat sa Dios.